Usa ta magsugod sa atong klase, palihog manindog sa ang tanan alang sa atong pag-ampo. Iduko ang mga ulo, kung ipiyong ang mga mata. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat sa mga grasya nga among nagawat kaduan na. Salamat sa among sa maayong panglawas. Ginoo, gabay kami sa among pagswela matag adlaw o gabay kami sa among pagkaton karon. Amen. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maayong adlaw! Ako di ay usab si Teacher Layos, ang inyong magtutudlo. Kumusta mga bata? Very good, kay maayo. Pwede ba na kumabalaan kung kinsa ang mga absent karon? Very good, kay perfect attendance. Ready na ba mo sa atong leksyon karon? Sige, kay magsugod na ta. Na ako'y giandam diri nga mga flashcards nga naay mga hulagway. Karon, ako ang ipakita ang hulagway ug isulti ninyo sa ako ang mga pangalan nga pwede ninyo makita sa matag hulagway ug ako anang isulat. Muhatag ko og tag 5 lang ka segundo matag hulagway. Andam na ba mo? Okay, karon mao ni ang una nga hulagway. Kung sa inyo nakita ani? 5, 4, 3, 2, 1. Stop na. Unsa to? Okay. Pwede libro. Huwag tamad. Diri naman ta sa ikaduha nga hulagway. Unsa man ni? 5, 4, 3, 2, 1. Hunong na. Unsa ganito? Okay, iro. Pwede po siya, brownie. Dili naman ta sa ikatulo nga hulagway. Unsa man ni siya? Unsa ang iyang pangalan? Okay, pwede. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, hunong na. Unsa ganito? Boksingero. Manny Pacquiao. Dili naman ta sa pinaka last nga hulagway. Unsa man ni? 5, 4, 3, 2, 1. Unsa ganito? Okay, sanina. Logo nga Nike. Great job mga bata, kay daghan mo nahibaluan nga mga pangalan matag hulagway. Ug karon atoa sanang balikan ang mga pulong nga inyong gihatag o mga pangalan sa matag hulagway ug atong basahon ug dungan. Basahon na ko una, dayon magdungan ta og basa. Kasabot? Okay, very good. Libro. Libro. Juan Tamad. Juan Tamad. Iro. Iro. Brownie. Brownie. Boksingero. Boksingero. Manny Pacquiao. Manny Pacquiao. Sanina. Sanina. Nike. Nike. Very good mga bata. Karon usa ta magpadayon sa atong leksyon. Atoa usang hisgutan og balik ang atong leksyon gahapon. Kinsay makasulti kung unsa ang o nakahinumdum kung unsa ang atong gihisgutan gahapon? Okay, Carla? Very good. Ang ato ang gihisgutan gahapon mahitungod sa pungan. Unsa man na ang ginaingon nato nga pungan?
Okay, Bernard? Very good. Kung moingon ganitag puman, mao ni ang mga pulo nga mahitungod pwede ngalan sa unsa ganito? Tawo, unsa pa jud? Dapit, unsa pa jud? Butang, unsa pa jud? Mananap, very good. Kay nahuna-hunaan ang ato ang leksyon gahapon. Pero ako usang sukdon kung unsa kalalom ang inyong nahibal-an gahapon. Nag-andam ko og mga pangutana diri. Ang inyong himuon, pilion ang sakto nga tubag o letra. Basahon una ni teacher ug mohatag kog tag 5 ka segundo matag pangutana. Okay? Very good. Basahon na ko una. Instruction. Pilia ang letra sa sakto nga tubag. Una nga numero. Hain sa musunod ang ngalan sa tawo. A. Iring. B. Amahan. C. Lingkuranan. O kinsay makatubag. Okay, Jonah. Unsa ang imong tubag? B. Amahan, tama. Ang amahan, usa ka ngalan pod sa tawo. Very good. Ang ikaduha nga pangutana. Asa sa musunod ang ngalan sa usa ka dapit? A. Iro. B. Doktor. C. City Mall. Kinsay makatubag? Okay, Liza. Unsa ang tubag? C. City Mall. Very good. Ang City Mall, usa ka ngalan sa usa ka dapit. Diin man ni nato makita ng City Mall. Very good. Naa sa ato ang syudad. Dili naman ta sa ikatulo nga numero. Hain sa musunod ang ngalan sa butang. A. Lamesa. B. Magtutudlo. C. Jollibee. Hain kuno ani ang ngalan sa usa ka butang. Kinsay makatubag? Okay? Abelia? Lamesa. Letter A. Tama. Very good. Ang ika-last nga pangutana mao ang asa sa musunod ang ngalan na pud sa usa ka mananap. A. Baboy. B. Inahan. C. Doktor. Diin kuno ani ang ngalan sa usa ka mananap. Kinsay makatubag? Okay, Navarro? Letter A. Tama. Baboy. Usa ka ngalan sa mananap. Very good, mga estudyante. Kay nakakatpon jud og nahunahunaan kung unsa ang atong gihisgutan kahapon. Karon usa ta magpadayon sa atong klase na anapod ko'y giandam nga pampaabtik nga dula. Mao ang I can see, I can match. Ang inyo lang buhaton, mao ang obserbahan ang matag hulagway kung unsa ang dapat obserbahan ni ini. Okay? Very good, kay nakasabot. Karon ako asa ning ibutang. Ato ang tuklason ang lungsod na puno ng mga pangalan. Ang una nga barangay nga inyo ang una nga hulagway ang nga inyong makita mao ang una nga barangay. Ang ikaduha naman mao ang ikaduha nga barangay. Mao kini ang una nga barangay. Mao kini ang una nga barangay.
Pwede ba ninyo masulti sa ako kung unsa inyong mga naobserbahan ni ini o nga mga pangalan o pulong? Okay, unsa pa jud? Na ay panaderya, na ay ospital, unsa pa jud? Na ay sapatos. Okay, na ay sakyanan, na ay kotse, unsa pa jud? Okay, maora na. Diri naman ta sa ikaduha nga barangay. Unsa man inyohang naobserbahan ani nga barangay? Unsa nga mga pangalan o pulong ang inyong nakita? Okay, pwede. Toyota car. Unsa pa jud? Syudad Hospital. Unsa pa? Si Tom. Kinakabutang na, ahay, ako si Tom. Unsa pa jud? Julius Bake Shop. Very good. Ang ato ang maobserbahan ani sa ikaduha nga barangay mao ang hospital, Syudad Hospital. Ako si Tom, Toyota car, Julius Bake Shop ug naa pa jud ay Nike nga sapatos. Karon ato ang balikan ang inyong mga naobserbahan nga mga pangalan sa matag barangay ug atong isulat niini sa ato nga table. Unsa ganito atong naobserbahan sa una nga barangay? Okay, na ay ospital, panaderya, unsa pa jud? Sapatos, unsa pa jud to? Okay, na lalaki. O kotse. Karon, atuan namang ilista ang mga pulong o mga pangalan nga inyong naobserbahan sa ikaduha nga barangay. Mao ang unsa to? Okay, na ay syudad. Syudad Hospital. Si Tom. Sa Pajod. Julie's Bake Shop. Hog. Nike. Na sapatos. Sa Pajod. Okay, Toyota car. Sa Pajod. Ang duha ka hanay ni ini na ay lain-lain nga mga termino. Gusto ba ninyo mabalaan? Okay, sige, magpadayon ta sa atong leksyon. Kung moingon ta og kasagaran o kumon nga pungan, unsa man ni? Okay, very good. Kung moingon tag kasagaran nga pungan, mao kini ang ginagamit nga pangalan sa kadaghanan mahitungod sa usa ka tawo ba? Butang, dapit, o mananap. Ug kini gasugod sa mga gagmay nga letra. Unsa naman ang ginagamit nato? Unsa naman ang ginatawag nato nga partikular o tukma nga pungan? Unsa ganito? Okay. Kung moingon tag partikular o tukma nga pungan, mao kini ang mga pulong o mga pangalan nga ginagamit sa usa ka partikular nga tawo ba, dapit, hayop, o mananap. Okay, kasabot ba ang tanan? Okay, karon na ako'y giandam na pud nga tula. Ready na ba mo makadungog sa tula? Okay.
Mga bata, palihog maminaw kay basahon ni teacher ang tula. Obserbahe sa ninyo maayo kung unsa ang inyong mga nakita o nabantayan sa tula. Okay? Okay, very good. Sa Katingalan Elementary School, adunay usa ka lalaki ug babaye. Ginganlan og Anita ug Kuya Ben nga nag-uban sa pagtuon. Adunay usa ka buutan nga magtutudlo nga si Mrs. Lelia nga kanunay naaalang kanila. Ug adunay usa ka iro uban kanila kada adlaw. Sa pagtudlo ni Mr. Lando adlaw-adlaw, makalingaw ug puno sa sadya sa eskwelahan. Pagtinabangay ug pagtudlo alang sa kahibalo. Sa mga libro, ang ilang hunahuna makakaton ug motubo. Ganahan ba mo sa tula nga ako ang gibasa? Okay, salamat. Karon, unsa ang inyong nabantayan sa tula? Okay, na ay mga linya. Unsa kaani sila? Unsa kaha ang ginatawag nato nga kuan ay unsa kaani ang mga pulong nga naay linya? Kinsay makatubag? Okay, very good. Sila kay mga pungan. Kung moingon ganit ang pungan, unsa ganito? Mahitungod sa pangalan sa usa ka tawo, lugar, dapit, o mananap. Very good. Karon, ato ang ilista nato ang mga pangalan na nahitungod sa una nga linya. Karon ato ang ilista ang mga pungan nga naay linya. Ato ang ilahi ang gasugod sa gagmay nga letra o sa dagko nga letra. Unsa ang pinakauna nga naay linya? Okay, butang nato diri. Katingalan Elementary School. Ang ikaduha, lalaki. Ang ikatulo, babae. Anita. Kuya Ben. Mrs. Lia. Hiro. Mr. Lando. Eskwelahan. Lantawa ug basaha ang naa sa una nga hanay. Una, lalaki. Ngayon, babae. Iro. Eskwelahan. Libro. Unsa ganini nga ginatawag nato nga mga pungan? Okay, very good. Kasagaran nga pungan. Giunsa man ni sila pagsulat o unsa nga letra ang sinugdanan ani nga mga pungan. Very good. Gaggasugod kini sa gagmay nga letra. Diri naman ta sa ikaduha nga hanay, lantawa o atong basahon. Katingalan Elementary School.
Anita, Kuya Ben, Mrs. Lelia, Mr. Lando. Kaniba nga mga punga naghatag og mga pulong nga partikular nga mahitungod sa usa ka tawo, butang, mananap o dapit. Okay, very good. Kay mao ang ilahang mga tukma o partikular nga mga ngalan. Very good. Karon atong balikan ang kaninga aktibidad o tula. Unsa gani inyong nabantayan sa una nga hanay? Okay, unsa ni nga mga pungan? Very good. Kumon o kasagaran nga pungan. Ngano kaha ang ginatawag ni sila nga kumon o kasagaran nga pungan? Siya makatubag. Okay, Jana? Very good. Ginatawag ni sila nga kumon o kasagaran nga pungan kay wala siya ga tukoy sa usa ka partikular nga lugar, tawo, bagay, gamit o dapit. Muni siya ang ginatawag sa kasagaran. Dili naman sa ikaduha nga hanay sa inyong nabantayan unsa ganini nga mga pungan. Okay, very good. Tukma o partikular nga pungan. Ngano ginatawag man sila nga tukma o partikular nga pungan? Very good. Kay gatukoy sila sa tukma o partikular pod nga ngalan sa nga mahitungod sa dapit, tawo, butang o mananap. Ang common nga pungan unsa gani ang sugod nila? Gagmay nga letra. Ang sa ikaduha naman tukma nga pungan unsa ang sinugdanan ani nga mga pungan? Very good mga bata, kay nakasabot. Karon naa naman ko'y giandam nga aktibidad nga atong pag-ansiran. Andam na ba mo? Very good. Okay, ako ang basahon ang instruksyon. Butangi og X, kailabatanan og X. Okay, maayo. Kung kini sa imong panglantaw, usa ka kumon o tukma nga pungan. Matag hulagway na ay mga pungan. Imuha ning ilhon kung kini ba usa ka kumon nga pungan o kini ba usa ka tukma nga pungan. Okay? Kinsay maka-answer sa unang nga numero? Unsa kiha ni si James? James. Unsa imong tubag? Jana? Okay, kini ang tawo na to. Ibutang nato si James sa tukma. Ang ikaduha nga numero, kinsay ganahan mo tubag? Okay, Bernard? Okay, diri sa kumon. Ikatulo nga numero, kinsay ganahan mo tubag? Okay, Abby? Kinsa, kumon o tukma? Very okay, tukma. Sa ikaupat nga numero, kumon. Sa ikalima, kinsay ganahan mo tubag? Okay, Ella? Okay, isulat nato diri mohang tubag. Sa ikaw kinsay ganahan mo tubag? Ang pinakalas. Dali lang ha.
Okay, Rhea? Kumun ang imong tukma ang imong tubag. Karon, kay humana og tubag tanan. Karon ato ang surion ang inyong mga tubag kung kini ba sakto o dili. Karon ato ang i-check. Number 1, James, pangalan sa usa ka tawo. Sakto ba nga kini usa ka tukma nga pungan? Okay, very good. Check kay ngano gani? Kay nagsugod sa dagko nga letra o kini ang iyang tinuod nga pangalan. Sa ikaduha, sapatos. Kini ba usa ka kumon o tukma? Sakto, isa kini ka kumon nga pungan kay mao kini ang ginatawag sa kasagaran. Sa ikatulo naman, guro layos. Kini ba usa ka kumon nga pungan o tukma nga pungan? Very good. Siguro layos usa ka tukma nga pungan. Ang ikaupat, manok. Kini ba usa ka kumon nga pungan o tukma nga pungan? Very good. Isa kini ka kumon. Ang sa ikalima, Paris. Kini ba usa ka kumon o tukma nga pungan? Very good. Sakto. Ang Paris kay usa ka partikular nga pangalan sa usa ka dapit. Ang last, lapis. Sakto ba ang iyang tubag nga tukma kini? Sayop. Okay. Kung moingon tag lapis, mao kini ang ginatawag sa kasagaran. Kung moingon naman ta, para mahimo ang lapis nga, mahimo siyang tukma o partikular nga pungan, kung ang gibutang diri Mongol, isa kini siya ka tukma kay mao ang iyahang partikular nga pangalan. Lapis kay unsa gani? Okay, very good. Usa siya ka kumon o pananglitan sa kumon. Great job mga bata. Karon na ako'y giandam upat ka mga pangutana. Andam na ba mo? Dapat andam jud. Ang una nga pangutana mao ang unsa ganito ang ginaingon nato nga kasagaran o kumon nga pungan? Kinsay makatubag? Ella? Palihog tindog? Very good. Sakto. Kung maingon tag kasagaran o tukma nga pungan, mao ang ginatawag sa kasagaran sa nga mahitungod sa usa ka pangalan sa dapit, mananap o butang. Very good. Ikaduha nga pangutana. Unsa gani pudto ang ginaingon nato nga partikular o tukma nga pungan? Kinsay makatubag? Palihog, isa sa kamot? Okay, Rhea? Very good. Kung maingon ta og partikular o tukma nga pungan, mao kina ang ginatawag nga partikular nga mahitungod sa usa ka pangalan sa tawo, butang, hayop o mananap. Ikatulo nga pangutana. Giun sa pagsulat ang mga kumon o kasagaran nga tukma o unsa ang ilahang sinugdanan? Say makatubag? Grace? Palihog tindog? Very good. Tama. Ang mga kumon o kasagaran nga pungan gasugod sa ganito, gagmay nga letra. Very good. Ang pinakalas nga pangutana, giun sa saon pud pagsulat ang mga tukma o partikular nga pungan. Ang saon kuno pagsulat, unsa ilang sinugdanan? Say makatubag? Okay, Felver? Very good. Ang mga partikular o tukma nga pungan gasugod sa dagko nga letra. Karon tagai og tulo ka palakpak ug usa ka good job ang
inyong mga kaugalingon. 1, 2, 3. Good job! Sorry. Karon, na ako'y giandam nga aktibidad na pod. Andam na ba mo? Okay. Basahon na ko una ang instruksyon. Ibutang na ako'y mga kasing-kasing diri o heart. Ibutang ang asul nga kasing-kasing sa blanco kung kini usa ka kumon nga pungan. Pula naman kung ang pungan usa ka tukma o partikular nga pungan. Kinsay makatubag sa una nga numero? Basahon ni teacher. Surf. Kinsay makatubag? Unsa nga color sa heart? Ang number 1. Okay? Si teacher na lang ang butang. Sa ikaduha, dulaanan. Unsa nga color sa kasing-kasing ang ibutang diri? Dulaanan. Okay, pula. Diri naman ta sa ikatulo, Bacolod City. Unsa nga kasing-kasing ang atoang ibutang diri? Unsa nga color? Okay, color blue. Sa ikaupat, chalk. Kinsay makatubag? Okay, color pula. Mahilo man. Ikalima, sapatos. Unsa nga color sa kasing-kasing? Okay, color pula. Karon atong surion ang inyong mga tubag kung kini ba sakto o dili. Number 1, surf. Gibutang diri color blue, pa color asul nga kasing-kasing. Sakto ba kini? Okay, very good. Ang surf kay usa ka partikular nga pangalan. Ang ikaduha, dulaanan. Sakto ba nga pula nga kasing-kasing ang gibutang diri? Dulaanan. Kay ngano gani? Very good. Kay gasugod pud siya sa gamay nga letra o kini ang ginatawag sa kadaghanan. Ikatulo, Bacolod City. Sakto ba nga blue ang kasing-kasing diri? Very good. Kung moingon tag Bacolod City, unsa ganito? Usa siya kapananglitan sa? Okay, very good. Partikular o tukma nga ngalan. Kay usa siya ka partikular nga ngalan sa usa ka dapit. Bacolod City. Ang ikaupat na ay pula nga kasing-kasing. Sakto ba ni nga pula ang kasing-kasing ang naa sa chalk? Okay, very good. Kay mao ang very good ginatawag sa kasagaran. Ikalima, sapatos. Sakto ba ni? Okay, very good. Sakto ang sapatos. Kaya ang sapatos kay usa ka pananglitan sa kumon o kasagaran kay ginatawag po ni siya sa kadaghanan nga tao, sapatos. Karon diri naman ta sa pinakalas nato nga aktibidad. Karon diri na ta sa atong last o pinakaulahitan nga aktibidad.
Basahon nako una ang direksyon. Kuluri ang triangulo ug bisan unsa. Ug ilha ang mga pungan nga naay linya. Matag numero. Kung kini ba usa ka common nga pungan o tukma nga pungan. Basahon ni teacher una. Palihog, iisa ang kamot, atuo nga kamot sa ganahan mo tubag. Kasabot? Okay, diri na ta sa una nga numero. Si Andrew mibiya sa eskwelahan sa alas 4 sa hapon. Unsa nga ngalan ang naay linya? Si Andrew. Very good. Kinsa may makatubag? Unsa nga pungan ang ngalan nga Andrew? Okay, Ella? Okay. Tukma. Butang nga ito dali. Atuan ning i-shade or kuluran. Ikaduha, maminaw. Gipalitan ko ni mama og bag-ong sapatos. Unsa nga pulong upungan ang naay unsa nga pulong ang naay linya? Sapatos. Very good. Karon kinsay makatubag kung kini ba kumot o tukma nga pungan? Okay, Abby? Okay. Yahang tubag kay kumon. Diri naman ta sa ikatulo. Si Juan miadto sa lungsod uban sa iyang pamilya. Unsa man nga pungan ang naay linya? Okay, naadiri si Juan. Kinsay makatubag kung unsa nga pungan si Juan? Okay, Carla? Okay, iyang tubag kay tukma. Sa ikaupat, ang iyang iro kay brown. Unsa nga pungan ang naay linya? Iro. Very good. Kinsay makatubag? Okay, Bernard? Okay, come on. Ikalima, milakaw ang akong maestra paingon sa Iloilo. Unsa nga pungan ang naay linya? Iloilo. Very good. Kinsa may makatubag diri? Okay, Rhea? Okay, ang iyang tubag kay tukma. Salamat sa inyong partisipasyon. Karon i-check na ug sirion ni teacher ang inyong mga tubag. Si Andrew mibiya sa eskwelahan sa alas 4 sa hapon. Si Andrew nga pungan, isa ba kini ka common o tukma nga pungan? Okay, very good. Si Andrew kay usa ka pananglitan sa tukma o partikular nga pungan. Kay mahitungod kini sa partikular nga ngalan sa usa ka tawo. Very good. Ikaduha, sapatos. Isa ba kini ka common nga tukma? Ay, tukma. Isa ba kini ka common nga pungan o tukma nga pungan? Okay, very good. Kay gasugod sa kamay nga letra o mauna ang ginatawag sa kasagaran. Very good. Katulo, Juan. Kini ba usa ka common o tukma nga pungan? Very good. Sakto mo. Si Juan kay isa ka tukma nga pungan. Kay mao ang tinuod nga pangalan o gasugod sa dako nga letra. Very good. Ang ikaupat, iro. Diba nakuha naman nato na yung iro ganina? Sakto ba ang common nga iyang tubag? Very good. Usa kini ka common nga pungan. Kaupat, nilakaw ang ako maestra paingon sa Iloilo. Iloilo. Unsa ang inyong tubag? Okay, very good. Sakto. Ang Iloilo usa ka tukma nga pungan kay mahitungod gini sa usa ka partikular nga pangalan sa usa ka dapit.
Very good mga bata, karon tagaan na pud nato og tulo ka palakpak atong kaugalingon og usa ka great job. 1, 2, 3. Great job! Para sa inyong buluhaton sa inyong balay, basahon nako ang direksyon. Paggunting og mga litrato sa usa ka mananap, tawo, butang o dapit. Karon, sa babaw sa litrato, ilha kini kung kini ba usa ka kasagaran nga pungan o tukma nga pungan. Pananglita na ay litrato sa usa ka ero. Ibutang sa babaw og kasagaran nga pungan o tukma nga pungan. Kasabot ba ta? Okay, very good. So maoro to tanan sa karon nga leksyon. Salamat mga bata. Goodbye.